ni Juan Bautista, ani ang kordero sa Dios nga magapala sa sala sa tao. Dugo mga kaigsoon sa Kalbaryo sa krus. Mo nga Exodus 13 nagingon, karon ang dugo mo ang ilhanan sa inyong mabalay diin kamo nagapuyo. O kung ako makikita sa dugo, ako moagi lamang o ang hampak dili magalaglag kaninyo o sa tibok ninyong kabanayan. Mga kaigsoon, dili atong trabaho ang pagpanagan ngadto sa kabukiran. Kung naanay umabot nga kalisdanan, ang Diyos mo'y magatago kanato. Sa napulo kahampak nga gipadangat sa Ehipto, wag yun sa kampak nga miabot sa mga Israelhanon. Protektado ang mga Israelhanon. Busa, ang kining halad sa Passover, dili lamang simbolo sa dugo ng Hesus, apan handumanan sa ilang pagkagawas nun gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, nga sila mo pauli ngadto na sa yuta sa saan. So, ang kahulugan sa Passover mo nga sila gawas nun na, di na sila mga ulipon. Kaya natabunan sila sa dugo sa Passover, mga kaigsoon. Pila kagatos nga milabay si Pablo Mingon. Busa, hinduan nato ang atong kaugalingon, nga habuaon nato ang mga igpapatubo nga karaan, aron na bag-o nga minasa, nga mo ang tinuod nga walay igpapatubo, kaysa pagkatinuod si Kristo, mo ang Passover nga halad alang kanato. So Christ is the Passover sacrifice. Kini maging yes mga kaigsonan, gihimo kining simbolo. Kaya mo man mo padako igsoon. Simbolo kini igsoon sa sala, 1 Korinto 5:6 sugutso. Busa sa Passover, walay mga igpapatubo sa lambalay. After sa Passover, another 7 days, pista sa tinapay nga walay igpapatubo. Pisa. Kay kinigsoon simbolo nga kung ikaw magagamit igpapatubo, ang gamay igsoon nga masa mudako. Muna ang simbolo sa garbo, mga kaigsoon. Okay? So, na-igsoon, ha? Okay. Ang sanga sa hisop, igsoon mo na yung hisop. Tambal kini nila. Magputol sila og punuan diha, dayon apil ang bulak, apil ang dahon. Moto ilang imong brush ug ilang ipahid sa pultahan. Ang mga kaigsunan, ang hisop simbolo sa pag-purify kanato. Pinaagi sa dugo, mga kaigsunan. Karon igsoon mo ato ta. Ipasa sa mga Israelanon ang ilang kasinatian sa gahom sa Dios. Labi na sa Passover, isulti ngadto sa mga anak. Muna'y gitawag ang suga ipasa ngadto sa kaliwatan. Ngadto sa kaliwatan. Mao nga nag-iyon Salmista David. Gikan sa usa ka kaliwatan. Ipasa ngadto sa laing kaliwatan. Aron isulti ang mga dagkong butang nga gibuhat sa Dios kanato. Salmo 145:4. Gikinahanglan igsoon nga isulti gyud sa mga Israelhanon unsa ang Passover ngano man nga nagselebrar kita. Mao ni ang selebrasyon sa paggikan namo gikan sa Ehipto. Kay Passover selebrasyon nga dili na kami ulipon. Ang Passover handumanan nga dunay hampak nga kamatayon sa kinamagulangan apan kay may dugo ang among mabalay
Ang manlunda mo pass over lang, mulabay lang. Mao ni ang ipasag yun nga kamaturan ngadto sa mga kaliwatan. Ang unang magtutudlo sa mga Israelhanon ang ginikanan. Sultihan sila sa ilang kaagis mga Ehiptohanon, sa ilang kalisod sa pagdaog-daog kanila, o sa paglukat sa Dios. Nga niadtong panahon na maong pagsilbrar sa Passover. Isulti yun ngadto sa kaliwatan. Mao nga nagingon ang Deuteronomy 6:6. Og kini nga mga pulong ako nagasugo kaninyo karon nga ibutang ninyo sa inyong kasing-kasing. Tudluan ninyo sila ang mga anak sa matinuranong gayon. Sultihan sila kung sila magalingkod sa inyong panimalay. Kung sila magalakaw sa dalan. Kung sila mo higda. Kung sila mo bakod. Meaning to say, mga kaigsunan, ang pagtudlo sa kamaturan is a must. Mutindog, mulakaw, muhigda, tudluan. Buti pa sabot nga, ang ginikanan mo yung mutudlo sa kamaturan sa mga kabataan. Unya inyong ibugkos ang ilhanan diha sa ilang mga kamot. Ug butangan yung mga ilhanan taliwala sa ilang mga mata. Dito man 6:8. O gisulat ninyo diya sa inyong mga ganghaan. Dito naman 6:9. So, katungdanan na to. Ang pag-edukar sa atong mga kabataan may tuod sa kamaturan. Gikan sa gagmay pa sila. Busa mga kaigsunan. Ang Passover may kanunay nilang ginapasanto. Nga naman, handumanan nga sila gawas na. Handumanan nga wa sila apilis kamatayon kay ang Diyos milabay lang. Og ang mga tao nga mga Israel, mituo. Mihapa sila og misimba sila sa ilang manluluwas. Og ilang gisunod ang instructions sa paghalad sa Passover. Ang mga Israelhanong mga kaigsunan gisultian sa Ginoo. Sultian gyud ninyo sila. Unsay natabo sa Passover. Kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Imong sultian sila nga ang ato inyong mga ginikanan. Mga langyaw gikan sa Aramian, Kanaan. Ug milugsong ngadto sa Ehipto. Jutay lang sila ang nilugsong. Aparehimong dako nga kaliwatan. Unahimong daghan, unahimong kusgan. Parang mga Ehiptohanong nagdaog-daog sa atong mga ginikanan. Gipaantos, gikastigo. Pag kami misinggit pakiluoy ngadto sa Dios ug ang Dios sa inyong mga ginikanan na minaw sa among mga kalisdanan ug sa mga pagdaog-daog. Busa ang Diyos nagdala kanamo gikan sa Ehipto sa mabangis nga kamot sa mga Ehiptoanon. O gituyod ang kamot sa Diyos batok sa mga mabangis pinaagi sa mga katingalahan nga mga milagro. O gidala kami ni ini nga dapit Kanaan yuta nga naghatag sa gatas ug dugos. Parang kastigo igsoon nga gipadangat sa mga Ehiptohanon. Mao kini ang paghukom na gyud. Gihukma na ang mga tao nga magsisimbag mga Diyos-Diyos. Mga Ehiptohanon nga nagsalig sa mga Diyos-Diyos nga walay pulos. Wa gyud makatabang sa mga hampak nga gipadangat. Ug nagingon mga kaigsunan sa Ellen White, Patterns of Prophets, page 280. Sa kinatibukan sa Ehipto, ang rarbo sa matag usa ka panimalay. Karon gihukma na. Mikurog na sila. Misiyagit na. Nagdangoy-ngoy na.
ang hari ug ang iyang mga advisor ni kurog na sa kahadlok. Kaya niabot na ang kamatayon sa kinamugulangan nilang mga anak. Si Paraon nga nagrepresentar sa ilang Diyos-Diyos, ang iyang anak nga kinamugulangan, wala makalikay, namatay usab. Ang ilang Diyos-Diyos nga si Isis, nga nagproteksyon sa mga kabataan, si Heket nga Diyos-Diyos sa mga babae o sa mga bagong nanganak, si Men nga Diyos-Diyos sa reproduction. Igsoon, kining tang mga Diyos-Diyos nila, wag yun na mo, bisag kumingking na lang. Tinuod ang gingon ni Moses, kinsa may sama sa among Ginoo. Taliwala sa inyong mga Diyos-Diyos. Kinsay sama kaniya. Siyang pagkarianon, siyang pagkabalaan. O siyang pagkamaymayaon nga magbuhat og mga maayo og katingalahan. Ang amo ra gyud Dios. Exodus 15:11. Gani tapos niadtong mga milagro, si Jethro nga ugangan ni Moses nagingon, karon na sayod ako ng Ginoo labaw sa mga Diyos-Diyos. Kay iyang giparimaslan ang mga nagdaog-daog sa mga Israel. Exodus 18:11. Ang Exodo 1, mga kaigsunan, mubalik tagjutay. Ang Ehiptoano ng mahadlok. Kaya nidaga na ang mga Israelhanon. Nidaga ng kaliwatan. Nahadlok sila nga basig musukol na ni. Busa. Nagsugo ang paraon na itong panahon ng pamatyon ang malalaki ng mga anak sa mga Ehiptoano. Pagkarunig soon, kaniadto sila nagsugo ng kinamugulangan patyon mga Hebrano. O karunig soon, ang Diyos maunay nagsugo sa manuda sa pagpatay sa ilang kinamugulangan. Unsa ang imong ipugas, imong anihon. Gipamatay ninyo ang mga kinamugulangan nga mga anak nga gagmay sa mga Israelan karon. Ang inyo sa mga anak nga kinamugulangan mono sab ang gipatay. Unsa imong ipugas, imong anihon. Matag desisyon sa maong leader mga kaigsunan. Ug sa matag usa kanato. Maayo man og dautan ang atong desisyon. Aduna kini corresponding consequence. Nagibalos nini. Apan labing mangilad mga kaigsunan. Nga kung maghimotag wrong decision, dayon dagag maangin sa atong sayop nga desisyon. Tingali atong panimalay. Tingali atong iglesia. Tingali atong barangay. Matutasin ulat ni Illinois. Ang Passover mga kaigsunan mauni ang pag-inaugurar o pagselebrar sa pagtudlo balik sa nahitabo sa Ehipto. Apan dili lamang sa pagtudlo balik sa nahitabo sa Ehipto. Apan nagatudlo sa unahan. Nga adunay Kristo nga maghatag kanatong kagawasan sa bugkos sa sala. Ug ang karnero nga gihalad sa Passover. Simbolo sa kordero sa Dios nga mao si Jesus. Nga siya may bugto na itong paglawom sa kaluwasan. Mao si Pablo nagihon, si Kristo mo ang atong Passover nga halad alang kanato. Unang Korinto 5:7. Nagpadayon si Ellen White. Kinahanglan mutuo kita nga dili lamang siya namatay alang ning kalibutan, apan siya namatay sa matag usa kanato. Busa siya mo'y naghinlo sa atong kinabuhi. Patriarchs and Prophets, page 277. Okay, mo na tayo sa synopsis. Ato ng pugon mga kaigsoon.
ang mga Israelanon hapit na muhawa sa ito. Apa sa dili pa sila muhawa. Nagselebrar siya sa gitawag Passover. Muagi lang ang manununda. Kay naay dugo nga ilhanan. Nga ako ning mga katawo na Ginoong Diyos. Ang karnero nga ilang gisugbag ikaw no giihaw. O ang dugo nga gipahid sa pultahan sa ilang panimalay. Nagatudlo sa kamatayon ug dugo ni Jesus Kalbaryo sa krus. Ang pagkaminungdano sa Passover, gikinanglan nga itudlo sa mga kabataan, kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Gikampas sa gagmay sila. Ipahibalo kanila ang grasya sa Diyos, mo'y nagpadagaya kanila. Ibalo kay Igsoon, hangtod karon, giliteral yun na sa mga Hudiyo. Ang kanang gingon bitaw nga ibugko sa ilang mga kamot, na-picture ako gikuha. Makatumog Jerusalem, makakita mo sa mga tayo nga nana. Simbolo ng kasuguan sa Diyos, gibugko sa ilang kamot. Simbolo nga mga milagro, di nila malimtan. Muna gitawag og phylactery. Phylactery. Giliteral nila. Kaya nagyuman ang dito sa isot. So, ibugkos. Sigsoon, pagkadakog responsibilidad nato sa atong mga kabataan. Akong tapuson. Karon, ang atong emphasize, dili na ang Passover sacrifice. Dili na. Kapag ang atong ipasantop sa atong mga kabataan, gikan sa gagmay pa sila. Kaliwatan nga to kaliwatan, mao ang kamatuuran ng atong napatnan. Mao nga atong itudlo sa atong mga kabataan. Ayaw pasagdahin inyong mga bata. Ayaw magkumpiyansa nga tungod kay sila, uban-uban inyong simba, nga kana, magkinaboy na sila sa pagkamatinoon. No. Tudlo ang yun sila mga kaigso. Gikan sa gagmay pa. Sa atong panimalay. Sultian sila sa mga binata nga istorya. Iksaon, sa pagtapos, anay ako ipakita kaninyo. Nadungog na ko ninyo ni sa akong mga lecture. Kapag gusto na ako ni nga ibalik. Ang loyalty bitaw sa atong anak. Gikas pagkatawo hangtod sa wapa mag-eskwela. Loyal ka na sa mga ginikanan. Mas sinugtano na sa mga ginikanan. Wala pa mag-eskwela. Pag mag-eskwela ng inyong anak, ang loyalty to sa teacher. Unsa isulti sa teacher. Mas matuman na kay isulti sa ginikanan. Ugunya, kung high school ng inyong anak, ang ilang tuuhan, ang ilang barkada. Ang ginikanan ni Bible unsay problema sa ilang anak. Magtago-tago na. Apas sa mga barkada, magsinugiray na sila sa ilang mga problema. Pag-college sa inyong anak, doon ay pagbati ng gitawag sense of independence. Di na gusto magpa-istorya, di na gusto magpatambag kay, college na ba ako? Ayaw ko niyo bibibibi ha, college na ko. Pag kami nyo sa inyo at babay, ang loyalty, tuwa sa ilang asawa, tuwa sa ilang bana. Nganong ako maning emphasize? Makita nimo nga ang atong teaching, atong pagtudlo kanila, napasa wala pa mag-eskwela sila, mudulot na sa ilang utok, ikso. So kung sa may makulang nato, sa pagtudlo sa atong mga kabataan, kaya magatubo na sila, lahi naman lang loyalty, atong hulipan, kana, pinagis pagpadala sa atong mga kabataan, sa tulunghaan sa atong simbahan. The Adventist School. Unsay kulang nato, niining loyalties mga kabataan, nga nagkakalayo sa mga ginikanan, ato ning isupplement.
ang eskwelahan nato. Ikson, kutob sa atong arang mahimo. Ipadala ninyo inyong mga kabataan sa atong eskwelahan. Ma-elementary man high school, college, dunay dakong kahimuan mga kaigsoon. Kaya ang atong pagtulunan, madugangan sa pagtudlo sa atong eskwelahan. Kung sa gingon sa Deuteronomio, ibugkos ang akong kasuguan sa ilang mga kamot. Kumuhigda sila, hatagi sila mga pagpanudlo. Mubakod, tudluan. Mulakaw, tudluan. Mga kaigsonan, ayaw gini yung paggamya ang value sa Adventist school. May dakong kahimuan sa atong panimalay. Manginaot ko nga kiniatong leksyon karon, makadugang og kadasig sa pagpadala sa inyong mga kabataan ngadto sa atong tulungan aron mapadayon ang mga instruksyon sa atong mga kabataan. Magaputas pagtapos. O Diyos, salamat sa Passover nga selebrasyon. Nga wala na kami dito sa Egypto, apang pinaagi sa Kalbaryo sa krus, nahimo kaming gawas nun gikas pagkaulipon sa sala. Ihatag ka na mo ang dakong kabalaka sa among mga kabataan. Nga mo yung itudlo ang kamatuoran ngadto sa among mga kabataan. Kulang pa ang among pagtudlo kanila. Apan o Diyos, tabangan mo kami nga among mga anak, among mapadala sa imong tulungaan. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pagampo sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.